Okay. Daganon ni mong anak ha. Tapos di Hey buds. Ya kasi mo ang nest. Isbak ti mo. Sa diya raman sa kasilid mga anak ha. Ako kayo siya. Uy buds. Mga pila ka buk anak ka ni. Payo ba samok bali mo eh. Gara man ka buds. Ako kayo siya. So estimate nakuha na yung mga 8 siyam ka anak. Last time niya pagpanganak ani is 9. Pero managdako kayo siya ron. Busy kayo sa prepare siyahan. Pag di mawala kasi mo ang net this box. Busy kayo, busy. Busy kimo og salag. Busy ang nanay oy. Di asay mong news box si butang. Sana man kay. Guys, yaw dako kayo. Timbang nako siya is timbang siya 4.7. 4.7. Yang timbang. Kayo. Ay isa nugay pa ni. Nugay pa ni siya mga anak. Hanap lagi. Hanap. Nara. Dugay pa dugay. Galas lamok eh. Kayo dako kayo bata pa. Kayo. Piece 100 daw. Bah. Kayo gwapo kay lawas. PS 100. Da. Mga nakay pod ni siya. Pero lugay pa do. Lugay pa ni mga anak. Dako gyapon kayo. Kini. Dingin niyo pong kayo. So. Yo.